Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Ayaw ka matago eh. Hindi mo mag-guess ka na. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Sa na, tada na dam, tada sa og na trio, Prististum Deum, Indium Meum. Aba, mabilis ni salutatura ng nangular, son rabbit, isrisiris, ralray, ilay babi, isrisiris, iabimiri, ramiri, ibimiri, irimiri, aligatom, ramailistas, conspiralator, nabili. Ripo, ini, opera, putos, salvame. Salamin mo? Alex, kaumanin mo ba? Salamin mo? Sa may gipang butang ni mo. Nakasala ba rin? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Putas, Salvame. Bayad din sa ano sa close. Alipo, Tinit, Opera, Putas, Salvame. Sa NN. NN? Oo ba? Kumamod. Hindi kay NN. Laki, babae. Tantangon hindi mo dili. Kisa ka. Kinsa ko. Batasan, babae, batasan. Kinsa ka. Kinsa ka. Rumbag ng ina. Gani ko. Bani. Gani ko ron buhi ang daga. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Oh. Sige. Kaya ni mong Diyos amahan? Ha? Kaya ni mo ba ang Diyos amahan? Ha? Kaya ni mo? Manong ba kasi ng ate mo? Kaya ba ni mo? Papresyo din din ha. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sa mga taong may bunyago, walay binunyagan. Sa mga, sulti ko. Nagkasala ni sa inyo? Ha? Nagkasala ni? Nauna ko papa. Tugaan ko. Nagkasala ni? Ha? Nagkasala ni? Ha? Nagkasala ba ni? Ha? Nagkasala? Tawo ka? Binunyagan? Wala? Ha? Ano isog mong ka? Ako kay full dito ang papa. Ano isog mong ka? Tugaan ko. Isa-isala ni? Isa lang sa inyo? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sabang ka. Tao ka, dili. That's why I'm beautiful. Oo. Sabang ka, tao, dili. Sige. Sige ka. Kita mga nagpasaylo. Sa Diyos sa ito. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Tantangan na ka na yung mga sakit. Sabang ka. Gamitin ang gamot. Gamitin ang gamot. Tanga na. Tanga. Tanga na. Sila mo ka nagsuot. Karambuhi ang taga. Sila mo ka nagsuot. Sa ano? Sunod man. Sa ilo ako. Magwangan ni
Di na ko musulod aning lawasa. Oh, bago ka kabuhian. Ha. Tungtangan na. Mo doon ay bata po dito. Tungtangan gamitan ng gamot. Mga ate. Tungtangan ng mga sakit nga gibutan. Na, tungtangan na tanan. Sikan. Tanan. Huwag pabilin. Huwag pabilin. Hutda na. Hutda. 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 At ito nasa lawas niya. Hutda. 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 Hutda, oh. Ayan, kumakti. Hutda. Parang niya mong diputang, hutda. Hutda na, hutda. Hutda, hutda. Huwag mabilin. Hutda lagi eh. Napa. Hutda na, hutda, hutda. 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 Hutda, hutda. Hutda. Pati na sa lawas niya. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Hutda. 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 Hutda na. Hutda. Sa yung ulo. Sa ulo niya. Sa ulo, sa ulo. Sa ulo. Sa ulo. Hutda, hutda, hutda. Huwag mabilin. Huwag mabilin, huwag mabilin. Huwag mabilin. Oo. Padagan pa. Oo. Dagan pa, dagan. Hutda na. Hutda, hutda, hutda. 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 Hutda na, hutda. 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 Masunog ka diya. Na. Hutda na, hutda. Nagkasalanan ninyo? Nagkasalanan ninyo? Ha? Nagkasala? Yun sa malan ninyo na. Nagkasalanan ninyo? Ano yung mga nagibutan ng sakit? Hutda na, hutda. Masunog ka. Masa mga wakay bunyag? Ha? Wakay bunyag o tawag ka? Oh. Ako, di ko gusto ng sa mga tao, dili. Tao ka, dili. Kung sa mga tao ka, dili. Oh. Tao ka, dili. Sator, Aripo, Pinit, Opera, Rutas, Salban. Ito paglagot ko. Istorya ito. Napay nabilin? Napay nabilin? Napay ba nabilin? Sulod ka. Ha? Napay nabilin? Wala na. Ha? Tagtanga na tanan. Tanga. Oh. Tagtanga na tanan. Tagtanga. Tagtanga. Tagtanga na tanan. Hutda na. Kadaghanay mong gibutang. Oh. Oh. Hutda na. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Hutda na. Hutda. Hutda na. Oh, sige. Sa mga tao din eh. Tao ka? Tao ka din eh. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Pakulata ka gyud ha. Pakulata ka gyud. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Tao ka dili. Ako lisod kong kaistorya pag di ko tubagon. Asa man ka? Tao dili. Grabe mong gipamutang. Ha? Tangtanga na. Tangtanga. Tangtanga na. Ha? Amahan na magkagagam sa nga tanan.
itinatas ko ang kabanal-banalan ni mo nga na naman. Himuan ning kamot ni Norma Barcinas, ang kamot ni mo man. Mamaoy mo papas tanan sakit nga gihatag sa diablo. Kani akong gipangayo pinagisay mong bugtong anak sa Jesus. Nga nagula og dugo alang kanamo. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Norma Barcinas, tangdangan na ng sakit. Sige, sige, tara. Sige, sige, tangdangan na tanan. Sige, sikli, sukli. Ayaw kadlok. Nangko. Oh, sige, ayaw lagi. Ay kadlok. Sige, ayaw kadlok. Kaya na sila mo daog. Sige, gulitin niyo. Oh, ang pikas ka niyo. Agto sa balay ninyo. Sige, sa una na magto ka. Ayaw pagyuko. Anak. Anak. Sige, tuwagan na sa balay ninyo. Oh, asa ka karon? Saman, dulo mayag. Dulo mayag. Dagan mga patay sindi. Dagan. Sama na. Kulta. Sige, na. Sige, patya. Patya na na sa mong pananaw. Sige. Sige, patya. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbang. Sige. Sige. Karang naghatag sa imong sakit. Birain na. Sige. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbang. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbang. Oh. Sige. Sator, sunod, Sator. Ah, itaas, itaas. Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Inom, tubig. Ay, pag mata ha. Okay, di mo mata ha. Saka balik. Ganay mo baminaw? Ha? Hangin sa konti. Wala na? Hangin na lang? Oh. Hangin di ay ha? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Okay. Di mo natagtangon na nang dagdangan na ng bugnaw sa imong tail. Gamitan ang kamot nimo. Gamitan. Gi. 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 Tagdangan na tanan. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Kamot ang gamita. Kanang duang kamot. Kani. Gi. Abta imong tail. Abta. Abta. Ha, mangita sa kadiyot. Gi. Abta. Gi. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salbami. Apa? Gi. Naa. Gi. Gi. Kali na sakit. Apa? Oh, napala siya. Parin di maninimo. Wala. Oh. Wala to. Iyan ito kita ng okay lang ang kaminaw. Gana. Sunod. Aman. Salamat. Sa pag-imo. Nimo. Kanako. Nga instrumento. Aron. Makapawa. Sa daw kan spirito. Nagyatag sa diablo. Kami. Akong salamatan. Di sa imong bugtungan ako sa Jesus. Nga nag-ulag dito. Alang kanamo. Amen. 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 Gaari ng 50. Come on. Norma.
Ano may ba? Dilat man ka? Ikaw to? Kuan ha. Ano ko? Ganito gyud akong kwarta. Bultab? Ano mo gawas? Sige. Tigab lang sa tigab. Sige. Ganun ka niyo. Oh, sige. Yan ba?